Good morning. It's another day. And we're going to ngadto tag mata. Adto nang pikas balay kay. Adto pikas balay kay mag-ilis kay mag-exercise ta. Today is 6 a.m. in the morning. Di ba kuyog sa Ate Ellen. So kami lang adto. Maraming ilis guys. Ako isuot sulod. Katong pang pasingot karon pa ako na no? Tapos mag-jacket pa dyan ko ay. Ay, grabe na lang yung mga Dapat mo ba ka water? Kasi maano ka. Ma-dehydrate ka. Ayan. Wala kami water. Dala ko water. Urot na. Ah! No? Magbaka na lang ng water. Ayan. I How's mean, me? habang garan ba? Maano ka muna. Kanawa namin ako ano. Isip ka kong life. Daghan kayo kong mga dalon. Bye! Ayan. Nga tumina. Grabe siya. Di pa ito maniwangan eh. Mystery. Ako ang kauban mag-jogging. Adare. Te! Una lang ko. Sige. See, sa isa ka balay, daghan ka ni. Kan ka ni sa isa ka balay. Promise. Ayan. So, nga to na ta sa to ang car. Asa dapat atong car, ha? Tara, detong car, oh. Hana. No! Atong car is kagang-kagang. Tara, atong car, oh. Tara. Tadang! Ayan. Mauna na siya itong sakyan karon. Matuta. Tapos, dili ko maka-vlog while riding a motorbike. Dol na siya. So, no need to wear helmet. Okay. See you sa atong exercise. Guys, naabot na ta. Kabalik pa dyan ko. Kaya wala ko kadalag mask. Anyways, you wanna see where I usually jog? Naggalo ko guys kaya itong mga few weeks. So, for itong first week guys, wala ako naggalo. Tapos, grabe kainit. Kaya mahuman may mga alas 8:30. Mga subi. Grabe na kainit siya. So, mauna nga. Karon naggalo na ko. Kaya grabe. Good. Mahitom ako na kung ano. Hindi may mag-jog. No. Minana. Sana ato dito. Ikan dito. Tapos ato dito. Daghan siya naga-jog karon. Bisag COVID. Agay ko nakita nga wala naga-mask. So, sana mag-stretching sa ta. No. Mag-stretching sa ta while waiting sa akong kauban. Kaya akong kauban nagluto pagpan. Ayan. Guys, naman na taog. Exercise! Ayan, naman tayo exercise guys. Nando sa balay. Ay, grabe. Iyak sa akong hair, oh. Ang kulot. Grabe, oh. Na-exercise ta. Nag-walk ta 1 hour and 40 minutes. Natong nilakaw. Grabe, good. Sige. Luto si Darling.
Sa mga luto, Day? Tangkong. Tangkong yung luto. 절차상 필요한 일이니 Yung isa, ang uban dira. Siguro tantanong salida. 평양 시민증과 Budget. Duha ra ya. Ha? Wala? Guys, it's already... What time is it na? 9. 9 o'clock na, guys. 9 o'clock na siya. Papamig ka pa ba? Ano ka tubig, guys? Hydrate yourself. 너무 정직해. 기록이 남아. Ano akong buhok ko? Mingkulot. May okay ra to? Yang ingnan niya nga. Yang fiancé, ano, member sa Division 11 sa South Korea. Ha? Di ba ito tinuod, di ba? 나랑 목소리 그만해도 되겠어. 아니, 갑자기 약 끝나려고 하니까 너무 무리. 다른 방도가 없어서. 그래요. 순간적인 애드립 치고 나쁘지 않았어요. 아까 그 동그란 아줌마도 되게 놀랐는지 우리가 너무 우리니까 막 자기네들끼리 Mahalay ta, guys. Guys, naman na tagligo. Naman na tagligo. Karon magpagwapat ta. Kamutang taan ni guys. O kani nga mas. Kani siya. Moods Skincare Snail Plus Series. Pearl and smooth and clear skin. Feeling strong and facial mask mo siya. Anti-inflammatory, healthy skin, and elasticity. And kani guys, ano dahil ni siya, 15 baht ni siya sa pesos. 120. 25 pesos. 25 pesos siya as in. So, itong i-open. Ano siya? Okay. Uy. Mukhang makita. Kanina. Dai. Tadaan! Hasang lang kaila. Ganti ka ama. Guys, ano na siya? Alas 11 na siya sa Udto. Sa Untag dahil. Agad ko. Tara. Alas 11 na siya sa Udto. Tapos, gigutom na kay ko. Nagmas-mas lang ko. Sa ano niya. Anak lang ko gamay. Mga din niya mong pagkaon. Na ano pa chayin, si kuya. Mangga. Tangkong. Tangkong ug rice. Mara na. Tapos, isda. Wala, simple lang. Simple lang ang pagkaon ka ng mga panahon. Ano? No. So, na ito pagkaon nga na ano ha? May lemon tea sa kalan. Wala. Dabi mo kakaon mo ko, try na ka. Pwede. Pwede guys. Makakaon lang kita guys.
Ito guys. Wow, thank you kuya. Mainitan ha. Para maka... Straight Itong sweet ako kaunod. ba? Tangkong. Ha? Yari ko di kape. Hi! Saan mo pagsena na? Hi! Ano ang hano? Hi! Kamusta? Hana mo na siya? Namahaw si Mami Lenggek. Nagkaon si Mami oh. Kaon si Mami oh. Kaon si Mami tangkong. Medyo. Lami. Kaon si Hana? Ami sa tangkong oy. Big mouth na big mouth. Buak na buak. Luoy, luoy. Sukay ko. Guys, kanina di ay ni-appeal ko ano kanang live dire sa Facebook. Tapos nakadaog ko sa iyang pa-quiz og 50 baht. 50 pesos na load. Karon kay 12 당신 기다리는 사람들도 길에서 보여. 12:10 guys. 12:10 na. 군초도 Saan mo gibuhat? 거니까. Watching Korean drama. 글쎄요. 아니, Watching Korean drama. 너 가보면 알겠죠. 내가 Kaya hiking life ni Kuya. Char! Episode 4 pa daw siya. Crash landing on you. Yang itanaw guys. Karon pa siya ng tanaw. Guys, natari sa atong balay. Na, kana akong room. Ay, hindi. Ito di akong room pikas. Kana. Mag ano ta guys. Mag pictorial ta ani ang shoes. Atong picturean para nindot ang kuha. Kaya lahat magkuha sa akong cellphone. Mana ka? Ha? Ko. Sige guys. Mamicture ta og phone. Mami ato ang dapat adi nato sa ano kayo nindot angle dire. Ya. Nindot ko din mo. Pangit, Pangit di eh. Ano di eh. Dari dapita. Ana. Ana. It's already 5 ano guys. Unsa na oras karon niya? 6. 6 o'clock. 6 o'clock in the evening and
It's very hot. Grabe. Grabe kainit gud murag ang Thailand pinakaduol sa ano, very humid. Nami dinhi sa gawas kay ami gi-shoot nga shoes. Ayan. This is the shoes nga among gi-shoot karon. Makita niyo ni in my video soon sa ano within this week, guys. And we have another shoes also nga among i-ano karon. Yay! This one. But I think we cannot shoot that one right now because grabe gid kainit. And Ikaw dala na. dala na ya kay mag-exercise ko. Ha? Mag-exercise ko ya. Mag hula hoop. Sige. Yan. Dala ang black. Ayan. Grabe gid kainit. Nagsa na ba din, ano, Thailand? Super init. Ayan. Okay. So, mag-ano ta, maghula-hoop ta guys ha. Maghula-hoop ta. Kaya nakuman ako og shooting sa shoes. Kaya nga no. Oh, kita naman mo na akong ano. Oh. Grabe oh. Grabe no. So, mahulam tag hula-hoop. Hula-hoop ni Adjarn. Hula-hoop sa among landlady. Ano siya. So, pura oh. Landag hula-hoop. So, let's do the hula. Thank you so much for watching. This is our day for today. Wala na milaing ano, antuan, diri-diri na sa muang balay. And see you tomorrow for our next video. Bye-bye. God bless everyone. And don't forget to pray for each other, okay? Bye.